Pobre ta guys, di ta dato nataw ta sa pobreng gabitay guys. Pero pasalamat lang gihapon ta guys no. Bitaw tinuod na guys, salamat jud ta sa atong amahan, atong inahan. Labi na sa Ginoo nga nahimugso ta nining kalibutan na. Hi guys! Welcome back to my channel. This is Robby Simagala guys. Sa atong channel guys na datay mga mukbang, gaming, challenging, adventure, lifestyle. So kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe na din guys, and don't forget to hit the notification bell guys para always po kayo updated sa ating new upload. So thank you so much pala sa inyong mga support, sa walang sawang support, sa mga nag-support sa aming channel, Robby Simagala. Thank you so much. I hope nga naataka nun ay sa mayong panglawas, mayong pangunahon na more blessings to come in our life. Ato tas pikas guys, natay paripar dito nga kamalig. Bye. Atong kumustahon si kuya dito gun sa nijahang dagang nag-inosara rabadya to. So diha ibabaw kananay moto muna diha ang puting bato kananay puti nga nakita. So dirita naman mina palit nga luti diring dapita guys, and kana nga luti na ining hangjo nga magtukod sila og bay kay samtang napakunong ijang mga anak nag-eskwela diri sa Alicia High School. And mao to nga sila'y naggasto sa bahay, and ag rent nila per month hinayan og didak ang gasto sa balay mo to mo gikasabutan kay inig muhawa na sila maamo naman ang bahay. So mo to ni okay mi nga hinayan lag didak ag expenses sa pagtukod nila sa bahay. So, inatuog nga bahay guys kanang natuor agad jud pinugburig style kay insaon pobre man ta. Uy kahangin, hoy balihon na yung pajong ron. Pobre ta guys, di ta dato nataw ta sa pobreng gabitay guys. Pero pasalamat lang gihapon ta guys no, bisag nataw ta sa pobreng gabitay. Bitaw nabuhi ta guwapa. Oh. Bojag bitaw tinuod na guys. Salamat jud ta sa atong amahan, atong inahan, labi na sa Ginoo nga nahimugso ta nining kalibutan na nga guwapa kayo nga kalibutan na. So mo ni guys, di ara kani mo ni atong hinay-hinayag pa repair nitas kuan panahon inja ra ba pug tinguan reklamo kay siguro nag-uwan. Di ba? Ngan bitaw ko pinubre kay pobre man ta. Kuya, musta? Kumusta? Gwapo gihapon? Gwapo gihapon. Oh. Monedary atong sulod. Mother file duha na kahalo black ya. Napit na mahurot. Ay di ba Igo raman. igo ra asa man nalubong og gamay gitungtong kani. Lubong na karanya lamon. Lamon nag Uba. lagi arang bubuah. Siko kapakog. Ay Ginoo ko buyag magpagkataas. Ipanghatag na mo bang height ya, labo ni nga mong mga height, Diyos ko. To ana lagi nabangga na pug tiil. Wa na pakog sila ang tiil. Arang ka pike. Aw kana na gabuk mo gulo. Nagabuk gabuk. Na ang karidar di. Asya?
Di ba kato dito, niksaka na to, Oo. dami na siyang pailon ko na nga to. Pailan na lang nga lahos. Oo, taman diha o. Pwede. Lugang ka ani. Pila ka lublak sa dugang ani. Ito pa na ihapon niya. Oh. Ang dami ang mugahin nilang kuhan. Siminto? Di, bas. Abas. Di man bahas ni sapat. Di man ka ng kuwari. Bosin. Kuwari na eh. Ang mag-anak po. Siguro sila basap ka. Masilay ka ng sapa nga kuhan. Bunbun. Lami dyan ang sapa nga bunbun, no? Dahil ito mo kuhan. Pero mo na yung mukahit to. Ligoon ka ni kayo. Dahil mukahit. Ano, tagas nga tawon. Hey, ginoo ko, sungko. Masungko dyan ka. Uy, sungko ka dyan. Hoy, ginoo ko. Arang. Pani, Brian. Ginoo ko. Tahan dyan eh siya mga ingani net kay kuha na dyan kay kuha ang kabuk ba. Tapos gabugnos ko yan si Zara. Isa. Dara tong kwarto-kwarto diri. Kapuyan. Kung sa joke ka dyan magsira net, kuha na rin ispat isa. Ay sa kanang sa ulo? Oh. Nagpilaan na to. Naitag 200 ka pen. Los kapit. Oh. Kanang ka na rin murag na volume ba? Liso-liso. Oo nga ah. Na, tanaw na akong napa ba? Na, tabay na to. Ano ba kay maminura ni mo ba? Oo, bitaw. Ito di nga rin taas-taas. Sangko kani siguro ka na rin ilaw no? Dili. Di ko masangko. Mubong tao ko. Mubong tao ra jud kay di masungko. Okay. Mga kaan magud putong nagpuyo diri. Kami ra jud. Basta tong yung mga bata og mga nagtiayon. Bubo din itong tao tong kabida. Sila. Ingatong kuha ni Brian, papang Brian. Oh, ora jud. Dako-dakoon lang gamay. Arag CR. Dako pa jud ka jud ning trabahoon guys ay. Sige ra jud kag doko dia iya. May diri dapit no kay taas-taas kay kuan manggod. Dili man tinaas. Oh, og ani sungko ko. Kani og di mo dungo. Di jud ingon nga normal ba nga Ay, sungko dati ya oy. sabot ka eh. Masungko oy. Dungo ra jud di ay. Ari di kani sungko ning gibabag. Di dapat yung ibutangan nga dool naman ikaadyo dari. Lagi siguro yung una para ligoon dito sa taas. Ano noon? Pero pwede naman kung di na unta. Lagi kanini. Sangit nga na. Siya ra siguro pwede pandai-pandai. Ani ka ha. Basin. Kamu siguro po itong panday. Kamu siguro mo So panday. ito ba katong tao ha? Wakay ko kakuha na to ya. Kabantay ito nito. Kani mo rin ipultahan day siguro ni sa una. Asa ba? Wow. Bintana ra? Gibintana Sana ra. makuha ko na. Dito na dati mga habugan na to. Oo. Maagod na. Hindi sana na to. Tandugan kay. Hindi nagnanay haligi.
Mm. Iyan naman to gabi inon si Pedro na ubi. Itong haligi. Basig makaputo na to ron. Ini kalusot ng haas dan Ayo, kaya ko naman dyan. Bulit-bulit wala kalusutan. daghag kuan gani ha kana ngay mga Buho-buho. di tinga na ng uhipan. Hipan. Diha sa floor mat nagipailaw mo gi. Kadanhi kay butang pulik floor mat no. Panguha kay daghang kuan sa anay sa ilaw kanang juta gid pang set sa anay. Para magbahag ni ball. Nakitaan ra, nauli ra. Giuli. Nauli ra dya. Ya sudah to. Wa man ko nung makuha eh. Diin raman. Wa mo ka pangutan na, nag-post man siya, ay salamat na balik ra gadyo do. Walang labis, walang kulang. Siya. Bisa man to na bilin na pit. Diya magutusod sa sakyanan. Sa Series. dire. Giwatan niya yung bag sa baggage compartment sa series. Taas Ya. sa ibabaw. Nya. Agsiya ning naog kay nagkuan man nagremit sa ilang kita. Nya karon nya kauban nga konduktor gikuhag iyang bag gibutang sa bangko kay gi-reserve kay mosakay puto iyang kauban nga konduktor. Oh. Karon ning larga na ang series, ang konduktor nga katunglain nga mosakay wa kasakay ka na bidyaan. Nya agyang bag dito ra sa bangko. Nya mo na to. Kunik siguro tugtujo, hani ba ka ha? Unsa ka ha? Ora ba ka asa ka ha? Giuli naman ko na po. Tigbas lang siguro sa cellphone tong nakakuha. Ang gani, Konsensya ko. Konsensya siguro to. Di Manila. Lagi wa man ko ma hilag. May nawa. Kwarta na ra. Na misplace lang, anak. Bolang. Mistis, gibalhin sa. Mga karubi, please subscribe to my YouTube channel. Thank you! Please like, comment, share, subscribe to my YouTube channel, Ruby Simagala. Thank you for watching! Bye-bye!